paso na mo. Ayaw, Jose! Welcome to Mobile Wah, triple kill. Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Push. First blood. You have slain an enemy. Killing spree. Friends, asam to palit makang sudan na. Butong naman gayon. Dugay man. Unstoppable. Lain ang sirron na bagay ko. Naga ra to, Jong. Patuwat lang kadiyat. Nanaparon. Mau sa digiran kay Kill. pumasan ako eh. Ako sa Godlike. daw ko sabi ko ni. Legendary. A few moments later. May motor na po to. Makmak na guro ron. Oh, makmak na. Tapi dugay, boy. Ano yung lagi? Oh, Wala na swap. sandok ka kanina. Ano dugay ko ka? Nagdugay ko kay traffic inaga. Ano man? Ngay nagbangga. Prasika daw bulldozer. Patay. Konti luya bulldozer. Gupok-gupok. Lo. So, luya niya. Nakala ang prasika. Karga pison. Kagutom rin. Kagutom rin. Jong, okay na rin Jong. Managawa mo. Oh, nalis diri ato likod. Oh, narasukan. Ato na yan, naman na diri eh. Main on. Ha, unod lagi. Ano eh, sana. Tuman eh. Buang nga ito diskusyahan, no? A few moments later. Puyag duwag volleyball eh. Ambisyon ko, uli na ko. Gutom na kayo na. Allah! Timing kaya ako mga barkada. Nangaon na. Pag-trip siguro ni mga kanahan na. Sakto kayo. Tambal na nyo itong kagutom. Mayroong gutom. Dapat itong volleyball eh. Ako ni agyan lang tungod. Para maagda ko na yung nigdeng kaon. Mga tuon eh. Timing kanina. Jom! Agil ako. Oh, ulit ako kay... Punto mo yun. Oh, agil lang. Agil ako. Oh. Kamasi. Wa man ko daha ning mga kanahan. Ginagawa mo. Mura magdi barkada. Nangaon sila wa man sa kaagda na kong kaon. Sakto. Waong itong kaha ito semua ako itong iuli niya. Para dahon lagi ko nila kaon na ni. Waong ko to. Ginagawa mo. Vamos, oh. Jom. Oh, ako ni uli ang kwan. Oh, kaya na ko. Ano. Salamat kayo. Ay, ari ko rin. Ano? Ano? Pangawa magyapon ko agdahan. Unsam ning nga tuhan na nga. Pura magdi ka maong ilang mga barkada. Usap naman ning nga tuhan na. Agdaw, sige ingon lang sila na ko nga. Ji, kaon ta dire Ji. Sakto. Ako tong iuling sugangan. Kaya para ila lagi kong agdahon na ni. Paong to sugangan, ako to iuli dia. Paong to.
Apa? Kenapa nggak beli oh? Ako na yun yung kwan, sukangan. Kapan lang sa kalaban? Betul ya. Berapa dia? Berapa dia? Dia dapat. Ini oh. Oh, spaghetti kau kan? Kan ingat anunya tadi kan? Oh iya. Teng Tuhan na binak mo mga bisa. Bihawa kaya pong kumdahana. Sakto. Ako tong iuling suntang. Di kaya pong kumdahon ang mga kahanap. Ako gini pinagbaso niyo. Paong tong suntang ako tong iuli niya. Karon kahanaw. Jam. Yawa mo rin mo magda ha? Di na mo kailang barkada? Oh, siyang ko deh. Mukaon deh ka? Wala mo ka nisulting ang mukaon. Kawan na nisunod. Adi yan! No. Hindi ka mo mga ka! Ayaw ka pagbaso na mo! Ayaw! Ayaw!